Mas maayo ani pre, maghilom lang ka. Pre, pasayro ba? Guwapog driver, batig motor, dari na lang ko speakers. Balag batig driver, guwapong pug motor. Grabe, mingaw naman kaya itong pangalan pre. Mao gani pre no. Perti na mingawa. Mo gani pre no. Hapit ang Pasko. Wag kitay kwartaan magtanga na pud ani. Ug liba ka pre, magtanga gyud ka. Mas maayo siguro ani pre. Mamalhin na tagturuanan. Ayaw pre, pauga ta diri. Hantod makakita tag pasayro. Pre, murag ikaw man jud malas sa ito na pre. Pasil lang sa dito ko. Sabad ya, basig nakalimot ka pre nga ako'y nagtukod aning turuana. Buang yun yung tawana oh. Unsa man, bigyan ko ni pre. Sig nakalimot ka pre, si pare nagtukod rin turanan. Basig ikaw di malas diri pre. Relax lang gud na pre. Mo pay mingaw, init paghihimog ulo. Kinsa may di mo init ana, nga pataka ra mga gyaw-yaw. Mas maayo ani pre, maghilom lang ka. Pre, pasayro ba? Grabe, chika ba kayo bay? Ay, salamat agad nagtorno. Way mo palaga, ako'y una larga na ron. Guwapog motor, pangagman pug driver. Daw, batig motor, bati payud na ang driver. Dad, dito speakers. Hoy, nindot og motor, alanganin pug naon. Guwapog driver, batig motor, dari na lang ko speakers. Balag batig driver, guwapong pug motor. Unya pre, ako'y makalargani kaya ako may gipili. Let's go. Sayang sa chika. Matay pre. Bayas mo kayo ka? Maot lagi naong pre, pero gwapo man pug motor. Unya, buona na ako sa inyo kaysa gwapo. Ay, nagpalaga, tara. Bayas ka. Pangit ka. Pre, kamulay ba na pang sayro pre? Kor, may gwapo. Hilasuna tawana oy. Ya, dili alam mo pin. Ay, diri ara day kadam. Sige dam. Alaya, pwede unya na lang gawa mo ko sensilyo. Way sinsilyo. Ah sige, pwede ra dam. Kay chika man kay ka. Babe, alin na, dugaya na mo eh. Kalasgaw. Naman day uyab tumboy, may pag ako gipapiti na. Kabuhag ko, boy.